pinta mga pare, nawara. Yun, good morning mga pare, good morning mga mani. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Sira dagan na dagok mga pare, tira kadlaw, tulog kadlaw kita wala pagkasilaw kay dara ko film ng balon. Nadaw kung diri nagkaran no ang bubod sakta mga pare, kay dara ko sa sarong adlaw ang balon. Mayroon na batak ini mga pare. Grabe na kusog sa nabagat mga pare. May sunod ba no mga pare oh. Wait nga ni kay may sunod ba na pumirot na batak mga pare oh. Pakul. Ang mga paborito son mga pare unta. Kasag, sulay bagyo. May mga kasag mga pare. Yan o mga pare, kasag, bungkang kalitugas. Gamit ang sunod mga pare o. Mga sulay bagyo. Yan mga pare, alatan, sulay bagyo. Yan mga pare o, musi. Buminutog na. Oh, kiuton mga pare o. Kailang saday pa, itapok na muna. Yan pa mga pare, sulit pa. Oh, halo-halo. Yan pa. Yun, tapos na kita magsiraw mga pare. Nasiraw tagi hapon na nasa 24 piraso na bubudrap. Yan din ang dakop na mga pare oh. Yan din oh. Yan. Sigurado na pangbugas na sila eh. Mga panghatag sa mga pare unta. Yan din oh. Yan pa pangbugas na. Sigurado na pangbugas na mga pare. Maulinig na. Bakal doon. Kaya usap ko po na bakal.